Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyon. Naimbag ta na kaumay kayo. Kalkalpas lang ti trabaho mi. Isa, kaumay bila. Medyo nalado kami, at least, imay kami nagta. Wan Ungayam, iso ni Anton, barkada. hello, Manong. Naimbag na oras mo. Kasama king ka, ading balasa. Ay, wan gayam. Adaman sa lutsudat kan ka. Pudno ka din nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyon. Ha? Naku na nangamin kanya. Single ka no. Anya? Ay, iso ti salud-sud, maaday. Sana siya. Sa pala. Sige, di mo pare. Di kasi nung batang ti saludsod ni Jen itay ka. Ha? Anya, iti kaya mo nga isumba. Imbagam ko mga awan asawa ka. Ha? Imbagam ko mga baruak pa. Anya laki din. Anya? Sige talaga, pare. Tam na lang maalam dalig na ti balasa. Nakursunada. Nasagamba nga agulbog ka. Ay, nga laki din nga. Sa mga akasta. Kas nasan, tabat kang kumpare nga. Sa nabalay. Sa kwa sinumbatan. Ano o sinumbatan? Ti saludsod na. Ganay bagag nga dasawa. May ligado ka. Ang mga nadadalay nga kurain na. Sika talaga. Ala, agawi ka kitin. Tapos sigurado nga urayin ti asawang. Agawi na kuntay. Ganun nagkaparay. Ewan pare. Nanada ka talaga para kan Jen na chicks ko. Ha?